congrats you kay pre, kaya nakahuman nakag-college ba? Pre, 4 years course pre, ako nahuman. Na ako'y problema. Ano man, ano sa problema mo? Wa ko'y trabaho. Ay, kabala ka pre, kay uban nanti ka mangita tag trabaho. Ikaw, ganang proud ko sa mga bangan. Ba't ka dati ka ba? Dili, pre. Saman, Ay, ba yato ba? Kumusta nakasipid yung Rono? mo gani no, siguro na dato ng gulo to. Yan. Batangi. Sakit yung tiyan ba? Malibang sa ko. Buhay taro nga, di na makakabalo mo mo. Kanina na ko, ni dato na to. Sa una, biya kita, biya to ninyo sa baya mag-uban, no? Gani na mukhaan pag saging manya ginamos. Katigid sa una, di ko kalimot ba? Nag-inom-inom, may graders dapin sa karsada. Jung, matay hilasa mo na ato aning birbir naman taan ni Jung. Ilaha ka, unsa kailan tumbara siguro ba? Tas apit pag nga tumba pa doon, may iskulakan. Tagam. Pero karon siguro, ikaw, si Pidjong, namay kabaguhan ng tao, di ba? Ano nga? Anak, yun, people change yun. Pero lahi pa ato ba? Wa tay trabaho ba? Mangita lagi na. Mangita, ganit ang trabaho, no, ubanan ta ka. Salamat kay pare ah. Langan. Pare, oy, Sharo, syudad na ni. Wa tay matrabahuan. Kadaghan. Tos, mangita lagi tag trabaho ron. Wanted tindero, isa ka lalaki. Boss. Bakante pa ni. Eh, bakanti pa ba daw ni? Bakante pa dong. Pre, bakante pa. Let's say abinog ikatag iya dere. Kita ka na nagkaon ako diri. Isa ra magipangita na gud. Duwa man mo. So amo nato nga isa lagi pangita oh. Na, di juga mo sugot, ug ikaw rin mo trabaho, pre. Duha biya ta nang adto dire. Mga best friend nanda. Alangan. Ang best friend mag-uban yun na. Tara, saman. Sinapatay makitaan to sunahan. Mga igno. Kita ka nagkabuhan eh. Sus, ay kabalaka, pre. Salig na yun ka. Awa, kita ka ng balay. Ingana akong gusto puhon pre, tanawa o hait kay pre. Uy, kag balay no, pero simbahan man imong gusto. Alangan, karon po kita na o kitang to. Sus, ay na, sige, banadra. Asa magitaan eh. Tulong, may kabukdalan dire. Diri ta. Diri lagi ta. Diri lagi ta. Diri ko. Unsa man? Best friend ko nimo dapat mo tuo ka sa kuha sa dalan. Diri ta. Pre, kapag na ko sa baktas ba? May trabaho. Ay kabalaka, pre. Nakakita na yun ko. House and lot for sale, less for rent. Wa na kita kwarta, maninta pa ka. Pataka, basa hapon. Murag kani maunag yun ni. Wanted houseboy, duha ka lalaki. Sakto kayo sa tandua. Kaning. Ang problema, pre. Uy, tao dire. Pagkuyo daw. Ayo. Kabungog. Pataka, maghapak ka ng simento na. Pagpagbiya ba? Ayo. Woohoo! Ayo. Woohoo! Jo, pagdali di ang lima kay basin bata, ang hilak to. Uy, tao. Uy. Wah, ini buto mo. Kuha ka ni. Kuha na. Kani. Uy. Uy, pagpuyo ba? Wata na ito diri, para mga wat umuto. Kani. Pagpuyo ba? Ito, tas kita. Esa ba? Nang ta dire para mga tagtrabaho wa ta nang awat. Sige lang ba, para maka-experience mo taginani ba? Kawatan. Jo, kawatan. Unsa ka jung? Kawatan, isulod ang balay. Nya. Napsa lagi na ako to. Pagkatahon gina ko to. Nya asa magikan? CR. Diwas ako CR.
bugtain ni mo eh. Ikaw, mao na una abli atong git. Ikaw, Jud, ang motor, imong giyan ang motor, oh. Ikaw ato nag-drive kag sakyan. Ikaw lagi, ha? Tanan, pag hinaptan mo dito, tanan. Pariyara man tanong.